Nan. It's Wicked Super Week. Welcome back to my YouTube channel. Og karon naman may kaon dito sa Thanksgiving. Yawaran ako gi-video. Karon nung butong na po may Win-win. Hi, win eh. Joseph, nagsakag butong. Ada sa. Oh. Kita na kita. Okay. Gods Packers. Shout out sa amo ang tigsalakag butong. Nga all right kaayo. Nga power kaayo kasi Packers. Wen, shout out ratong wala ka kuyog na to ron sa. Nagasabot-sabot tayo tagabi. Shout out. Shout out ras ang kauban nga jud ka kuyog. Sula gid ka. Ay na, naligid. Kaplintoy. Ato. Ala, kausik. Kausik Queen. Kausik. Saya kasulti ni Mos atong iadtong kwan Thanksgiving win. Very nice. Napunta tayo kasal. Kanya kay hapon naman ta sa. Kalamansi. Nasaan kalamansi? Oh. Di kalamansi. Daginot. Oh, dara tagiyas mo lubi, Rosben Gimaras. Alright. Sige. Mga ubot ko ang grupo. Ngayon sa mag-vlog ko na. Ako arang pasagdaan din ako masigyaw-yaw at first edit ko eh. Hagod bunta. Tsada yung bunta. Umul na. Ako po na pumula. Gaya na din. Kaon gapon biro. Buanan. Puntan ang gagawa ang tintan ng binuntan. Kita. Ipak. Nan. Akra. Sige, okay na. Oh, din haru kayaknya. Baik. Dia buntan, telit kena buka. Nah, ada tu. Dari